Guys, good morning. Today Sammy's work is to flat this here. Because here we're gonna park the truck. Kanina ko lang. Kaya na din ni plato ni mo. Bus man dali. Nagino. Saktan niya rin na. Ano? Lamin ting magkuha trabaho lang. Kaya lang bus. Magkuha man ko karon Sam. Magdana ko niya nagbalik na. Kay arang lutuan. Kay kana na kang kuan pa ba niya? Bukan lang bato yan na. Kana pusti ba? Order na to. Pabaruga ra ba na Sam kay nahiwi na po nang hawang. Gani? Kuani dagko mo kuan ha? Kuan Sam. Kahoy. Di kanang bato. Stick. Pwede na bato, imo ra ni tukod. Ingana. Ana, kurtihan na to. Diya ka rin po dali di pagpintalin yung along malang. Unsa man? Along malang na rin. Unsa man? Kadto? Oh, sige papintalin na. Skin ko pa rin na. Skim coat pa na. Papintalin ng along kay laban. Ya kani po to og gray tong kinana kong sila gray nga kuan. Para dito. Nana. Oh, this skim coat pa ni siya. Kari po yan. Okay, painted. Lami ang tag na pa wood. Kay wood ray nga na ana. Kini ba yan? Dagan pa na atong kahoy dang likod sama. Taghan mo? Ano na mga tugas sa kanila? Ito na pang tungaon no. Lang dados kuan. Uwan man. Training. Kani kuan ho gumano kani kuan ra pugol to. Mag Na may kuan dagto clear nga kuan ba? asa mo pintal kag tiwas. Okay. Ya kani ito rin. Katong May kuan kini kabaw. lagi. Sammy is really good guy. Lami ang uling ito. Lagi. Naguling barad. Nice na. Way pagkakuan. Sige yung tubog mo to kita. Mo man na to dinig payag gamay sam para sakyanan an himo. Kanina na. Kanang inip kuan ra si. Para sakyanan anak mo dunggo. Pag manay siminto na katong mga tanang juta ibutang na ang mapantay. Kay to juta ag wala pa juta. Kanina siya paupawan. Di na. Adyo na. Ano? Pero kato ko nung naskilid sam, kuani ko nung kanina ay ingon si Anthony sam nga Kani kuan kay habog ra. habog raman kaayo na di man agpultahan dili man mo kuan sam. Yung kamero ni. Sa kamera lagi ko na. Kay pantay siya ang paglahat. Okay. Makuan siya. Patan na taman sa kuan. Da kamero ni ato kung kuban. Open sa gate, ari man day sodo. Kay sud. Alagad sa gawa kanto magatang. It's raining. Matraffic ag manlabay. Hey, Samantha, you ready? Hasan. So early. Hananahan buwak. Yung daghan mo ingas bukid. Bahog sa manok pero manok. Kato yung suli ba? Kay tari kumuto ni Duskuan. Ay, gidadato din dyan. Yawa din yung kapalit og lawg. Si Papa ba yan ni Ingo? Mauna. Si Papa si Manoy. Mapatanggo ka to. Nagpalit to sa prolay. Tunog kaysa yung kasaw dire. Tambok ba ito pagdangal eh? Niwang kaayo na sam. Agmanok ni. Gidani lang ito. Gidadaon. Sa di ka mo mang dam. Ang manok, og sige kubot ni mo, magniwang na. Sige gunit ni mo. Managat na mo?
Kasi ikaw ba ni mo? Ikaw Rosa, you go by yourself? Oh my God. Ikaw Rosa? Sammy will go fishing guys by himself. He's going fishing by himself. Lagi mo nga likod siya gnukos. He already start the driveway. Ang? Dito sa mall, balid ako na napun.